Maayong adlaw diha my friend. Karong adlaw uban ko ninyo og atong i-explore ang dagat diri sa San Jose, Caraga, Davao Oriental. Buntag pa lang abtik na ang mga taga-baybay kay tinguli naman sa mga mananagat gikan sa lawod. Ang kasagaran makuha sa mga mananagat diri kay nukos, mga talakito ug matambaka. Nindot mag-walking pagbuntag sa dagat diri sa San Jose kay mawitness nimo ang sunrise diring dapita. Og dili pareha sa ubang lugar nga kalmado ang dagat diring dapita kay nag-atubang man sa Pacific Ocean na agyoy pagkadagko sa mga balod. Maong kinahanglan ka mo timing ug mudunggo na ka. Ang mga locals na lang pud ang magtinabangay kung naay mga mudunggo. Ang kambyo kay tagaan sa tag-iya sa bangka ug usa ka isda or daghan pa depende sa iyang kuha. Dili lang usab sa dagat ang pangisdaan sa mga taga San Jose. Naapoy mga sapa nga pwede pangisdaan. Kay coastal man ni siya nga barangay, diri pod makita ang bukana gikan sa Caraga River ug Dawan River nga pwede pangisdaan para sa mga lamian kay nga mga isda. Nindot kay diri sa Caraga kay buntag sayo basta maningkamot lang ka na ang yug kay masudan nga mabutang nimo sa imuhang lamisa.